Pangag na lang kay madapa. Pero nindot man sad ang upaw sad. Upaw. Kay sino? Mas maayo ang upaw. Kay mutubo ko man ang buhok. Ang ipon di naman. Upaw. Upaw lang kay. Mag-isod na kaon ng pangag. Upaw na lang ay bahala di ko ahak ng pangago sir ay. Di nakatrog kaon na sir. Wala na lang upaw. Walang maupaw basta di lang pangag. Pangag ko kay may sabit. Baka may sabit ng pangag dito na pangag. Sabit ang upaw. May sabit na. Delikado ng upaw. Pangag na lang. Para diretso. Man!